Sa imong pagtuo, kinsay mas loyal, ang laki o ang babae? Siyempre, lucky. As always. Kay laki man ka, no? Mm. Laki po di mo? Dili. Okay. Ngano makaingon ka mas loyal ang lalaki? Kay always ang makuan ang tanang na ex kay puro nag-cheat mora. Nag-cheat sila kay ambot dili di kay better, dili enough ang akong pag-love. Pila may nahimong ex na di ay? 7. So silang pito tanan, ganchit? Oh, ay uban. Or halos-halos? Halos. Ayaw, pag tanan na. Halos ra. Halos sila ng cheat. Ngano man? Kuan kanang ambot na out of love guro. Mo ba'y rason, ngano mang cheat ta, out of love lang? Depende. Pwede bang buyan na lamang usa ka butang para di ka masakitan, di ba? Gani. Kumahimo lang, no? Ato lang bulagan, usa ta mangitaglain. Gani mo jud. O, dili ta mo sulod sa usa ka kuan another relasyon nga may mong sayop kay tungod kay na kay current nga relasyon nga na full out of love ka. Gani sa. Sakto jud. Ana bay bagong gidiskartehan karon. Kuan ex Ah, gibalikan ng ex. dili ni chat ko balik. Pero kaning ex sa dili ni usas mga nang cheat. Dili. Lahi pod nang nahimong issue ninyo ani. Yes. So kaning siyang ex sa pwede pa ma-workout nga mabalikan. Depende sa situation. Pwede ba ngani? Pwede. So karon imo pang gidiskartehan pagbalik. Yes, of course. Ngano mang gibalikan? Dili kay wala po ko move on niya. Ikapila man siya to sa pito. Kuan siya last. Ah, siya ikapito. Okay. Ano, pwede ka makashare kung anong nagbulag? Kuan daw kanang iyang reason kay nasakpan daw miss iyang mother tas mo to. Ah, kay bawal ang inyong relasyon. So ang reason is nagbulag ra tungod kay bawal. Yes. Nya kuan mo to nga feel na mo dili to may valid reason ba? Nilain. Dili ka nang na out of love guro siya din. Mo to nga nibalik og chat niya din. Wa mo nag-chat. So far, kumusta ang storya anay? karon sa pagkakaron. Dili, kakahapon. Aw, ato sa adlaw. Tungod sa law. Kuan kanang okay ra kanang sweet na babalik ba? So sa imuhang kuan, kung imo nang i-rate from 1% to 100%, asa na dapit? Kuan nga nanas 80. 80%? Oh. Ana ka confident nga magbalik mo? Yes. Basig mo rang feeling ra pod. Oh, okay ra. Masig ka assuming ra siya. Basig assuming ra ka. Ikaw ra pa'y gatuo ana. Pero at least na feel nimo. At least. Okay. Pero wala pa may denial, wala pa man nagay kagi kuan gi like yung ayaw naghunungan na kay dili na yugo. Ana wala man nagay kagingnan. Pero dili na siya mo chat dili na pugo. Ngita na puglain ba nga person nga. Kay dili man ta mamugos. Yes. Sa mga taong dili na nato ganahan. Mo jud. Kay lain mong gud ang mamugos ka sa usa ka tawo nga dili jud siya nimo ba. Imo mensahe nimo karon kanang imong gi-diskarte hagbalik. So ako ra jud masulti nimo inot punta na magkabalik ta. Hopefully. Okay, kumugana po rin yung pagkasinaptan ay. Gani. Oh, why not, di ba? Gani. Oh, ni take chance ra gyud ka. Kay basig unya pwede pa. Mo try ra og kuan ba. Mabalik jud ang dati. Wala ko mo sa pag-try. And hopefully, imo pong iles ang imong expectations, no? Kay basig sa kiluwian. Oh, basig assume kag masakitan ra pug ka. Gani. Pero ambot lang kay dagan mo pugbahay nga mo chat nako pero dili ra na chatan ba. Kay galikay ra. Oh, so nool. Galikay.